Gibase sa aktual nga panghitabo nga nahisulat diha sa Ang Basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Nabalaka kaayo ko sa atong katawhan. Matinguhaon ko sa kaayuhan sa ilang kalag. Tudluan sila sa mga pulong ni Isaias ug mamulong sa ilang kaayuhan. Ang Ginoo mipakita kanako nga kadtong tua sa Jerusalem, diin kita gikan, gipatay o gidala nga bihag. Bisan pa, ang Ginoo mipakita nga rin ako nga sila mobalik pag-usab ug magmaluloyon siya ngadto kanila. Nga kun sila moabot sa kasayuran sa ilang manunubos, sila pundukon pag-usab ngadto sa mga yuta nga ilang kabilin. Dunay daghang butang nga gipamulong ni Isaias nga ikapahisamak kaninyo, kay kamo gikan sa balay ni Israel. Kay ang Ginoong Dios motuman sa iyang mga pakigsaad, diin siya mihimo sa iyang mga anak. Tungod ni ini ang mga propeta, misulat ni ining mga butanga. Ako mibasa ni ini aron kamo masayod sa mga pakigsaad, nga siya mipakigsaad sa tanang balay ni Israel. Sayod kung nasayod kamo nga ang atong unod madunot ug mamatay. Bisan pa, sa atong mga lawas, kita makakita sa Dios. Wako kasabot. Sa unsang paagi ang atong lawas madunot ug mamatay. Apan sa atong mga lawas kita makakita sa Dios. Kaya ang kamatayon mudangat sa tanang tao. Gikinahanglan nga adunay gahom sa pagkabanhaw. Ug ang pagkabanhaw mudangat ngadto sa tao tungod sa pagkapukan. Ug ang pagkapukan mudangat tungod sa kalapasan. Ug tungod kay ang tao mapukan, sila isalikway gikan sa atubangan sa Ginoo. Busa gikinahanglan gayud ang walay kinutuban nga pag-ula. O ang kaalam sa Dios, iyang kaluoy ug grasya, kay tanawa kun ang lawas di na mabanhaw. Ang atong espiritu mga lagad sa anghel nga napukan sa atubangan sa Dios ug nahimo nga yawa, nga wala nay pagkabanhaw. O pagkamanggiluyon sa Dios, kinsa nag-andam og paagi aron kita makalingkawas. Busa ang kamatayon ug ang impyerno motugyan sa ilang patay. Ang impyerno motugyan sa iyang bihag ng mga espiritu. Ug ang lubnganan, kinahanglan motugyan sa iyang bihag ng mga lawas. Ug ang lawas, ug espiritu sa mga tao ipahiuli sa usa, ngadto sa usa. Pinaagi sa gahom sa pagkabanhaw sa usa nga balaan sa Israel. Siya mianhi sa kalibutan, aron siya muluwas sa tanang tao kung sila mo patalinghog sa iyang tingog. Kay siya miantos sa mga kasakit sa tanang tao. Oo, ang mga kasakit sa tanang buhi nga binuhat. Mga lalaki, mga babae, ug mga bata. Ug siya miantos ni ini aron mabanhaw ang tanang tao, nga sila makabarog sa atubangan kaniya sa adlaw sa dako nga paghukom. Ug siya misugo sa tanang tao nga sila maghinulsol ug magpabunyag sa iyang ngalan, magbatun og hingpit nga pagtuo diha sa usa nga balaan sa Israel. O sila dili maluwas sa gingharian sa Dios. Alaot sa tanang namatay diha sa ilang mga sala. Kay sila mobalik sa Dios ug mosud-ong sa iyang panagway ug magpabilin sa ilang sala. Hinumdumi nga ang pagkakalibutanon mao ang kamatayon ug ang pagkaespirituhanon mao ang kinabuhing dayon. Ako mamulong pa kaninyo, apan ugma, ako mopadayag kaninyo sa nahibilin kong mga pulong. Amen. Amen. Amen.